Mga igsoon, akong ihalad sa Dios kining awita tungod sa akong kinabuhi kaniadto sa nangaging mga katuigan, tungod kay ako mapatuyangon sa akong kinabuhi. Walay Ginoo, naglunang ako sa pagpakasala. Mao na mga igsoon, salamat sa Dios kay nagtuo ako nga dili na gyud ako kaluyan sa Dios tungod sa akong mga binuhatan, hilabihan gayud kadautan. Apan ang Dios wala magtan-aw bisan pag-unsa ka itom, unsa ka pulat imong sala, basta imo lang hinulsulan, walay sala nga dili mapasaylo. Mao lang pasalamatan ako ang Dios nga dili na sa angay kaluyan, apan iya pagyud akong kaluyan. Mao ni karon mga igsoon, glory to God, nga ang akong kinabuhi akong gihalad ug gitugyan sa Dios. Hallelujah. Niay gikompost akong awit alang kini sa nangagi na akong mga kinabuhi mga igsoon, din ako mapatuyangon og naglunang gayod sa yanang sa pagpakasala. Apan salamat sa Dios nga siya gayod nagkuha ka na ako o gihimo ako niyang iya gayod nga katawhan. O karon gigamit ako niya alang sa iyang kayong gingharian o sa iyang kahimayaan. Busa mga igsoon, nagpadayon ako sa pagpagamit sa Ginoo o ako gingidumtan ang yawa nga nagalimbong ka na ako sa taas na panahon. Busa mga igsoon, niya ni inyong igsoon nga mag-aawit sa mong awit nga makahatag ka na ito o pagpamalandong sa itong kinabuhi. Dalay ko ang ngalan sa Ginoo. Gikan sa yanang sasala, ako gikuha ni Jesus. Gikan niya tong kadulong ni Kristo giyagak ako. Gugmag kaluoy ni Jesus, nagbawi sa akong kalag. Gikan sa pagkapukan, gibangon niya ako. Gikan sa yanang sasala, ako gikuha ni Jesus. Gikan niya tong kadulom ni Kristo giyagak ako. Dugay siya nga nagtawag samtang ako nasalag. Og sa mingto una ako iyang gipasaylo. Gikan sa yanang sasala, ako gikuha ni Jesus. Gikan niyan tung kadulong ni Kristo giyagak ako.